mga kabuntagon, gusto nako makiigsunan nga atong huna-hunaon. Naabay panahon mga kaigsunan nga nawala mo? Naay panahon nga natagaan mi og opportunity, youth director pa mi. Niya karon diri makaigsunan si Pastor Pamunag, uban ako si Pastor Boscato, mao mong youth director sa Union. Naapon si Pastor Dulang, na si Pastor James Lee Lantaya, og uban pa. Usa kay gayon ni ana, kay dito lagi sa Africa, gipanggutumi nang laag ni magkaigsunan, tibok adlaw, gikan sa buntag, hantod, nahapunan mi. Ingon na dayon akong kauban, manguli na ta. Aroy kay wa man mi katuod. Giadto mi magkaigsunan sa dapit nga, wa mi katuod, di ba ni mao ang atong puyanan? Dili ni atong puyanan. Pagkataon-taon, nagsabot ni, nga magbaktas ni. Kay among nakita, nga sa among puyanan, na ay ilhanan, na ay tower. Pagkataon-taon, nakita na mo ang tower. Si Pastor Pamunag, uy, ingon siya, dirita agi. Kay mauni ang pinakaduol nga agyanan padulong dito sa atong puluyan. Si Pastor Dulang po, ningon siya, dili part, kay papart man ni sila. Part, dili part. Diri ang pinakaduol. Kami ni Pastor James Lee, nako, bahala nag-asa dapit mo to, basta makaabot mis puluyan. Lakturo na itong sugilanon, makaigsunan, nagkapinog oras, nagsigi sila galisay. Ningon ang usa, part. Hinumdumi, musical student ko. Nagtuon kong direksyon o asa dapit. Ingon po si Pastor Pamunag, ayaw ba kalimot nga konduktor po ko. Hinako, usa kay kalaina, usa kay kanang konduktor makaigsunan, hinoon, kay balo siya direksyon, driver, para sa, kay dirira mo na og, konduktor ko siya. Nagsigibi kong katawa makaigsunan. Nadugay yun mi. Pila mi ka oras bago nakaabot ni atong among destinasyon nga puluyanan. Igsuon, daghan kayo karon relihiyon. Daghan mo ingon, Ginoo. Apan dili tanang relihiyon nakatultol sa saktong agyanan. Karong kabuntagon makaigsunan atong isgutan sa makadiyot. Lucas 15:3-4. Busa iyang gisultihan sila nining usa ka sumbingay. Kinsa bang tawhana kaninyo nga may usa ka gatos ka mga karniro nga kung mawad-an siya usa ka buok niini, dili mo biya sa kasiyaman o siyam diha sa kaawawaan. O muadtos pagpangitan ni atong usa ka nawala hangtod nga hikaplagan niya kini. O sa iya na kining makaplagan, kini pasano niya og malipayon diha sa iyang mga abaga. Sumbingay ni mga kaigsaanan o kaigalaan. Mao kani ang pagpangita sa nangawala. Actually, dili si Pastor Obos, dili ang matag gabiin ninyo nga speakers ang nangita, apan gisugo lang kami, nga muanhi kami diri sa isla aron sa pagpangita sa nangawala. Karon, unsay gihimo? Sultihan ko kamo, nga sa ingon usab ni ana may labi pang kalipay unya dito sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinusol kay tungod sa kasiyaman og siyam ka mga taong matarong nga wala manginahanglan sa paghinulsol. Busa kamong mga bagong gibautismuhan karon, dalaygon kamo kay nakaangkon mo sa himaya sa Dios. Amen. O karon mga kaigsonan, Lucas 15:8 igon, o pananglito sa kababay nga may napulo katag-satag sa dako, kawad-an og usa, unsa may iyang buhaton. Magdagkot siya og suga, og manilhig sa iyang balay, og iya kining pangitaon pag-ayo hangtod makaplagan. Maunay among gihimo, nagsigimig panilhig, aron nakita mo nga nangawala. Kay nga naman, kaning salapi, wa siya kabalong nawala, di po siya kabalik. Di po siya kay balong mubalik.
Nagpasabot magkaigsunan na ay mga tao nga nangawala, apan wala siya kay balo nga nawala siya. O di po siya kay balo mo balik. Karon, usa, og inig kakaplag niya niini, tago niya ang iyang silingan, og muingon siya kaniya, maglipay kita kaya akong nakaplagan nga nawala kong usa kadako. Usa man ni, usa ra kadako, malipay siya. Igsoon higala tuganan tamo, bisag usa lang ang nagpabautismo karon adlaw. Dako na ang kalipay sa Dios tungod kay magkumbirasya sa usa ka kalag nga nawala. Amen. Bulahan kamong gitawag karon tungod ni ani Lucas 15:11-13 og siya mingon dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Og mangod mingon sa iyang amahan, ihatag kanako ang akong bahin sa katiguyunan, walay dagting. Sa katiguyunan, walay dagting pila ka adlaw. Nahipos na niya ang tanang kaptangan, og ang anak nga manghod mi panaw. Nagpasabot magkaigsunan, nangayo sa isang kwarta, og nilakaw siya. Paglakaw niya, ngadto sa halayong yuta, og dito giusik-usikan ang iyang katigayunan, pinaagis pagkinabuhi nga matoy hayon. Og sa nagasto na niya ang tanan, miabot ang usa ka dakong gutom niya atong yutaa, og siya misulod sa pagbati sa kawadon. Napobre siya, wa naman siya kwarta. Oy. Og busa siya miadto, mikapyot sa usa ka nagpuyo na idtong yutaa og siya gisugo niini ngadto sa iyang kaumahan aron sa paglaog sa mga baboy. Og siya nangandoy sa pagbusog, siyang kaugalingon bisan pa sa mga bunga sa mga biatilis nga gikaon sa mga baboy og wala na taoy mihatag kaniya bisan usa. Luoy na siya. Wa na ganing siya pagkaon. Busa ang pagkaon sa baboy, gusto na po niyang kumbintisyahan ang baboy magkaigsunan. Mikig-ilog siya sa baboy. Apan, tuganan na mo. Apan sa nahulian na siya sa pamuot, siya mingon. Pagkadaghan gayod sa sinuhulan sa akong amahan. Gamay mga pagkaon nga nang hingapin, samtang diin nagakamatay ako sa kagutom. Butindog og muadto ako sa amahan, og ingnon ko si amahan, nakasala ako batok sa langit og sa imong atubangan. Mao na'y gihimo ninyo karon, mga kaigsunan o kaigalaan. Kapila naman mo, nagpatuyang sa kaugalingon. Ni ay si Brother Erno. Asa man to siya? Taas kabot lang, Brother Erno. Ama to si Brother Erno. Brother Erno, katong palahubog. Amigo nako, palahubog. Tuganan tamo magkaigsunan kada gabi na magsigil. Pero karon ni Asya uban nato. Dalaygon ang Dios magkaigsunan tungod kay ang gahom sa Ginoo nagaingon, og dili na ako takos pagatawgon pa nga imong anak, himuan na lang akong usa ka imong sulugoon o sinuhulan. Igsoon, mauna, brother, sa diha nga ikaw nakita sa katilingban dito sa barangay, karon kay gidawat nimo si Ginoong Hesus. Pag-usab kay ikaw ang dakong mensahe nga gipadala sa Dios nga ang tibuok barangay matingala sila kung kinsa ang Dios nga naa diha nimo. Karon makita nato apan sa pagsadya o paglipay kinahanglan himuon ta kay kining imong igsuon namatay, apan karon nabuhi siya pag-usab. Namatay na ikaw tungod sa imong pagpakasala. Apan salamat karon kay nabag-o ka. Murag si Duterte na siya. Igsoon, unsaon nato pagkakaplag sa insaktong dalan. Daghan ka nato karon, mingon pastor. Niyay uban siguro nato karon, mingon pastor. Dili lang ko magpabautismo. Kay human ako na bautismuhan. Apa niyay usa ka dako makaigsunan. Nga balita alang ka nato, unsaon nato pagpangita sa insaktong dalan.
Buhat 24:14. Hinoon, ipadayag ko kini kaninyo, nga sumbala sa dalan nga ilang gitawag og pundok, ako nagasimba sa Dios sa among mga ginikanan o nagatuo sa tanan nga nahimutang diha sa kasuguan o naisulat sa mga propeta. Kung ang imong simbahan karon wala magtuman sa insaktos kasuguan sa Dios, dili na tinuod nga dalan. Okay, ang tinuod nga iglesia nagsubay sa gingon sa Biblia. Unsay gingon? Pinadayag 12:6, o ang babae may kalagiw ngadtos kamingawan, diin may dapit siya nga gitagana kaniya sa Dios, diin pagatilugan siya sulod sa 1,200 og kaomdan kaadlaw. Nakita ninyo mga kaigsunan? Niyay ilhanan sa tinuod nga iglesia. Nganong gipangita mo karon? Kay matod sa sugilanon sa balaang kasulatan, ang tinuod nga iglesia makaigsunan nangalagiw tungod sa dagkong pagsulay. Atong tanawon, kamong mga professionals na ibalo na mo ni aning dark ages. Maunang panahon nga gilutos ang katawhan sa Dios. Maupo na ang panahon nga sa diha nga gialisdan ang adlaw nga igpapahulay ngaykan sa Sabado paingon sa Domingo. Nakita nato mga kaigsunan karon. Mukutlo ko mga kaigalaan o mga kaigsunan o apocryphal book, apokripo mga kaigsunan nga libro. Nakita nato Makabyo 41:43 nagingon, og si Antioco nagkakadaog og usa ka kasuguan nga ang tanang mga nasod sa imperyo kinahanglan mo biya siya sa iyang kaugalingon nga nabatasan. Unsa may ilang nabatasan? Ang pagsimba mga kaigsunan sa adlaw igpapahulay o kinahanglan nga mahimong usa ka katawhan. Nagpasabot magkaigsunan sa unang panahon na sila tingwaha nga usahon. O ingon nila ilang gisunod ang pagganong relihiyon. Naay usa ka relihiyon magkaigsunan nga nagsunod sa pagganong relihiyon o nagsulti sa hari o naghatag siyag sakripisyo ngadto sa mga Diyos-Diyos o wala na sila magtuman sa adlaw nga igpapahulay. Okay? Padayon, og ang silot sa pagsupak sa kasuguan sa hari, mao ang kamatayon, apan bisan unsang basahon nga balaod, nga hikaplagan, gigisi-gisi o gisunog, og bisan kinsa nga hisakpan, nagdalag usa ka kopya sa balaan, nga mga balasahon, nagatuman sa balaod, gipapatay sumala sa sugo sa hari. Mao na, matingala siguro mo, Pastor, og tinuod pa ang adlaw ng igpapahulay, nganong daghan man ang nagdaig sa Dios sa adlaw ng Domingo, tungod makaigsunan sa panahon nga diha gihatag ang dekri nga diin alisdan na ang adlaw ng Sabado ngadtos Domingo, kabubuton sa tao dili nimo mabasa sa Biblia. Busa karon atong nakita makaigsunan ang daghan kaayo natong mga katawhan nga nagtuo sa tinuod nga Dios nga nangamatay pinaagi sa pagsupak sa balaod sa hari. Karon makaigsunan ang dako nga iglesia, mao gayud ang nagdumala nga diin lutuson ang katawhan sa Dios. Mao ni karon makaigsunan, bawal ka magbasa sa Biblia. Kay diha nga magbasa ka sa Biblia, higala mga kaigsunan, mahibalo ka og unsay kamatuoran. Kay ngano, ang ilang doktrina sa tao, dili doktrina sa Dios. Unsa man example, kung atong tanawon mga kaigsunan ang Dark Ages, makita nato ang mga pizza ni ani. Dili nako basahon tanan kay daghan. Pero picture ninyo o tanawa ninyo tinuod bagyod.
Gusto lang akong kutloon magkaigsunan AD 308. Niatong panahon na magkaigsunan, pagan Rome ordered all Sunday and Saturday keeping Christianity to worship the pagan gods. Nga naman, kay ang ilang hari magkaigsunan, si Constantino, ang pikas tiil, pagano, ang pikas tiil magkaigsunan, nagpaka-Kristiyano, nagpasabot magkaigsunan, nga gusto niya tungod kay politiko man siya. Gusto niya nga ang mga tao, dili na lang patyon, pero gitagaan og dakong panahon magkaigsunan, nga sila makasimba usab sa adlaw magkaigsunan nga Domingo. Kanang Sunday, adlaw na magkaigsunan, nga ilang sa ulogon ang gagahom sa Dios nga mao ang adlaw. Okay? So karon magkaigsunan hantod karon nagpadayon apa ni atong ED 336, the Council of Laodicea officially changed the observance of the Saturday to Sunday. Nganuman ang katuyuan magkaigsunan tungod kay maunay pagkabanhaw ni Ginoong Hesus og niingon sila mao puna ang adlaw sa Dios. Okay? Nagpasabot mga pinalangga ko nga mga kaigsunan o kaigalaan, kamong naminaw karon sa YouTube o sa atong Facebook, atong nakita mga kaigsunan nga bisan unsaon nato pagtuki, bisan mo ato ka sa history, wala yun nagtugot mga kaigsunan ang Dios nga ang iyang adlaw nga igpapahulay. Timaan sa iya mga katawhan, alisdan sa laing adlaw. Unsa pa ba'y nahitabo mga kaigsunan, kaigalaan. Ni atong taglaa, atong nakita, 1,260 years ang Kristyanismo makaigsunan, gipanglutos, maunang nagkasaag-saag ang mga katawhan sa Dios. Apa na ay agda mga kaigsunan sa pagpangita sa nangawala. O karon, ang imong namatan, ang sayop nga doktrina, naiuban, Pastor, mao na magod akong namatan, ako na lang pakamatyan. Apan tug-anan ta mo magkaigsunan, ang sayop nga doktrina magahatod kininyo sa kalaglagan. Nganuman, atong tanawon magkaigsunan niya ang decree. Tanawan agad ninyo, puros ni hinihimo-himo magkaigsunan, hinihimo-himo sa dakong simbahan. Tanawaran ninyo, nagtudlo sila katong AD 850, holy water, ang tubig magkaigsunan gikas balon, mahimo na dayong usaban, balaan. Huy! Makaayo nas masakiton, makapahawa nas sa yawa. Tuganan tamo magkaigsunan ang yawa, bisan pag usa ka baril, liguon pa na nimo magkaigsunan, di na mahadlok nimo. Busa ni apa? May ganing kay wa ko sa iglesia o basig mamatay ko magkaigsunan himuog kong santo. Naay Pilipino nga gihimong santo, kisa may Pilipino gihimong santo? Ha? Kisa? Oh, kisa pa? Unsa man na siya? Dios nga? Dios, santo sa? Uy, di mo kauban, kaya di mo katingog. Niapag yun. AD 998 magkaigsunan. Panahon sa Birnis Santo, magfasting ta, di ta mga og karne. Diba? Binat buhat ra na. 11th century, imbis ang Ginoo naghimo lag langit o impyerno, napoy purgatorio. Wagay makita ang purgatorio sa Biblia. Pero hinimo-himo mga kaigsunan. Di apay lain, 1666, ang tinuod nga bautismo ilubong. Nagsugod mga kaigsunan, nga bisan bata, wisik-wisikan lang. Karon, kamo mga kaigsunan ang mutsuta. Kamo karon nga naminaw.
Kamo ang mutanaw og tinuod makaha ang imo karong gibarugan. Di na lang ako basahon, madugay ta. Picture ninyo, human tan-awan ninyo, magkaigsunan og tinuod ba na akong gisulti ninyo. Daghan ang gihimo nga dili maayo ang dakong iglesia. Napasalaag ang mga katawhan sa Dios. Mao nang ningon ang Ginoo, daghan akong katawhan nga wala pa ni aning turila. Praise the Lord. Daghan mo karon ang nidawat ka Ginoong Hesus og nisulod sa tinuod nga iglesia. Mao ni magkaigsunan. Daghan ang nangamatay. Kay naay mga tao magkaigsunan, bahala nagbiay-biayon, bisan paganing ikamatay nila, dili sila mubiya ngadto sa ilang pagtuo ngadto sa Dios. Grabe gyud makaigsunan. Apan salamat kay na ay mga reformers nga niabot. Nikigbisog sila makaigsunan nga baliktag basa sa Biblia. Pila man kaninyo ang gipugnan sa unas pagbasa sa Biblia. Kay sa dihang mo basa mo sa Biblia, masayod mo sa kamatuoran. Karon, imbis libre na tang mubasa sa Biblia, di na hinuon tagadahan mubasa sa Biblia. Kay nagsige na lang tagtanaw sa atong Facebook, sa YouTube, nagsige na lang tag TikTok. So karon magkaigsunan, unsaon man nimo pagpili sa tinuod nga iglesia, unsaon man nimo pagtan-aw. Isaiah 8:20 ngadto sa kasuguan og sa pagpamatuod, kung sila dili magsulti sumala nianing pulunga sa pagkatinuod walay kabuntagon alang kanila. Kanang mga taong way kasuguan, peligro ka kay patyon kaniana. Ang kasuguan ngingon, ayaw pagpatay, patyon ka ana. Ayaw pagpangawat, tudloan kag pangawat. Pastor, di ba no, iwaman mi magtudlo? Pagtuman sa kasuguan. Kaysa diha nga mutuman ka sa kasuguan, naa ka sa Dios. Pinaya 14:12, ania ang agda sa pagkamantuson sa balaan sa mga nagbantay sa mga sugo sa Dios og sa tinuuhan ni Hesus. Mabasa na to na. Busa, Mateo 5:16, ingon, ayaw ka mo, pag-una-una, ngayanhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Pastor, wala naman ang sugo. Ayaw mong tuo ni anak. Kaya ang kasuguan, magkaigsunan, maunay, hulagway sa kinaiya sa Dios. Nagpasabot, og unsa ang iyang kinaiya, maunay refleksyon, magkaigsunan, ang kasuguan. Unsa pa may gingon, si Jesus nagbantay sa adlaw ng ipapahulay. Ikaw karon nagbantay ka sa adlaw ng ipapahulay. Og wala kay bantay-bantay, nagpasabot nga kanang imong simbahan, ang imong pag-alagad, dili na mao. Karon dayon, pagdesisyon, kay pila na lang ka oras mula ka nami, makasudong og malipay ming magtan-aw sa imo nga ni-akseptar ka kang Ginoong Hesus nga imong personal manluluwas og labaw na magasunod ikaw sa tinuod nga iglesia. Lucas 4:16, og siya miabo sa Nazaret, din dito siya nagtubo. Sumala siyang nabatasan, siya misulod sa sinagoga. Sa adlaw nga ipapahulay og siya mitindog aron sa pagbasa. Pastor! Si Kristo ba nag-among gisunod? Pangutana, nagsunod ba ikaw sa pagbantay sa adlaw ng ipapahulay? Una-una, ana, higala karon. Bisag asa kapadulong, ato kas dictionary, i-google na, tanawa og unsa ang ikapito. Di ba, tudluan ka makaigsunan nga ang adlaw ng ipapahulay, mao ang ikapitong adlaw sa simana. Di na lang tani anak makaigsunan.
Pero bisan unsaon nimo Sabado ra gihapon ni hapon na. Wala gyud nahimo nga Domingo. Why nagbalhin makaigsunan? Juan 10:14 og 27 ringon, ako mao ang maayong magbalantay sa mga karniro. Ako nakaila sa mga ako o ang mga ako nakaila kanako. O ang akong karniro magapatay linghog sa akong tingog o ako makaila kanila o sila magasunod kanako.